siya dito sa kalangitan, nagandang upuloy pa sa tanan nga balaan, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan, kuha ulo lalinon ang nagtuman. Usa tumanungta ang tanang sugo niya, samtang may panahon pa ato nga isang yaw ang kaluwasan niya. Hapit na hukman ang kalibutan, ta magpadasigon kita aron ni paningan sa dugo sa katawhan. Karon atuwa siya dito sa kalangitan, naganda mong puloyan sa tanan nga balaan, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan, kuha ulo nalinon ang nagtuman, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan, kuha ulo nalinon ang nagtuman, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan, kuha ulo nalinon ang nagtuman, kuha ulo nalinon ang nagtuman. Mga higala, kumusta ug maayong gabi kanyong tanan? Kamo nagapamati niini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope, usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kompletong mga kasayuran, mga pagtulun-an nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Well, mga higala, mag-ampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kita saan sa mga langit. Niining taknaa sa kagabihion sa gihapon kami maghatag mga pagdaig ug pagpasalamat diha kanimo. Among gipasalamatan kining padayon nga kahigayunan Ginoo, nga ang mga binhi sa kamatuoran masabod sa kahanginan ug panalanginan mo ang tanang mga nagapaminaw niini nga programa. Din ang imong pulong nga ilang gipamatian makahatag unta kausaban ug kabag-uhan sa ilang mga kinabuhi, ug imong pagalamdagan ang ilang masalabutan nga ilang mahangpan ang mga pulong sa kaluwasan, ug sila imong pagakabigon sa pagduol sa pagpangalaga diha kanimo aron usab sila unya mga luwas sa adlaw sa imong pagbalik. Sa pinasahi panalangini ang mga tawo nga naminaw niini nga programa nga adunay mga sakit nga gihambin. Pakitaa sila Ginoo sa imong gahom ug milagro, pagaayuhon mo unta sila. Ang mga taong dunay mga bugat ug dagko nga mga problema sa ilang pamilya, sa ilang kinabuhi, tagai ug kasulbaran. Salamat o Dios nga ikaw magahatag ug magtubag sa amo nga mga pag-ampo, kining tanan among tuuhan ug lauman nga among pagadawaton tungod lang kang Kristong matuod nga Dios nga amo nga manluluwas. Amen. Mga higala, daghang salamat ug welcome sa atong programa. Sama sa gihapon kami maghatag kaninyo og mga pagpasalamat sa iiniton gayod sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Well, sama sa naandan sa dili pa nato di tampa moadto sa atong pinaka main portion
ato usa ning ibanan og pipila ka mga text messages ning atong cellphone. Sir, maayong gabi kaninyo dinha. Among gikalipay kini nga programa ug gani kada gabi imi nga namati sa inyo. Og usahay sir, masubo lang gyud mi kay di mi kabati kay mo brown out manggod diri sa amoa. Unya usahay pasuyaon gyud mi sir kay mobalik ang kurente kana na noong mag-ampo na ka sa katapusan unsa pa may among madunggan nga humanaman. Salamat sa imong pagbasa sir. Si Bernadette di ini kanunay gyud nga nagsunod sa inyong programa. Okay, daghang salamat Sister Bernadette sa inyong makanunayon nga pagsunod sa atong programa. Well, ni apay atong basahon. Maayong gabi mga brad. Si Michelle Dada ni ginagreet ko sila ni Ilmodam Flores kag sila ni Sister Mira Caburnay kag Sevilla family sa Cruising Unggoy. Thanks God brad. Okay, maayong pagpaminaw di ay sa atong mga kaigsunan makigalaan diya sa Cruising Unggoy, no? Nya labi na sa ato nga igsuon nga nahimuan atong kapartner sa atong cellphone ministry si Brother Modam Flores. Maayong gabi ni Brother Modam. Unya, kumusta diha sa mga Kaburnay o sa mga Sevilla family diha sa Cruising Unggoy? Si Brother Basyang Taganili, no? Nagkaistoryahanay may kay nanawag, nindot di ay kay daghan mo din ha nga inuntan nag-home division og nahimo sab nato nga radio listener dinhi sa atong program. Kuya, mauni ako number Jo Jasmine. Kuya, naarami kawit nagpuyo kuya. Mayta makalugar ka sa pag-ari kuya. Oy, mamaray gra ko ilalula litil layos adtura mag-Bible study. Okay. Dagang salamat day Jasmine. Ako mo nag-Bible study anig so good aning bata as daga pa ni pastor. Unya naminyo na po din taon, nakapili na siyag tao nga buutan nga ikaubas kinabuhi, karon iya nang pa-Bible studyan. Kuya, basin makalugar kag aris kawit, kuya, or ilalulaliti, naaraman mi kawit nag-abang ron, manghinaot unta ko, masuroy ka ari kuya, uy, kay mag-Bible study ako pares sa imuha. Okay, sige, muanha ako ray, mag-text ra ko, ha? Mag-text ra ko, og makaanha nako ha aron ato nga himuon ang Bible study na amasad tay daghan lagi gyud nga giatiman sa Bible study unya ato na pod nga tagaan og oras o higayon ang imong bana sa Bible study apan sa pagkakaron kuan usa mo kanana ang paminaw lang usa mo sa programa sa radyo for the meantime nga wa patay higayon sa paghatag og personal Bible study. Okay, mutuon na gyud ko noy cards na mubo kag utok kung wala paghihapon ka kasabot nga katin-aw na kaayo pagpasabot maayong hapon ninyo diha Brad og Pastor Jared ni sa Kabintan Ormoc. Okay, daghang kaayong salamat Brother Jared diya sa Kabintan Ormoc. Well, diya patay basahon, maulagi na, sir. Kini si Ricardo Serrano, nagtuo manggod ni nga may ikasarang na siya, maunang maggara-gara. Karon nasupalpal hinuon siya nga mini di ay nang iyang doktrina. Nganong wa man na niya paningkamuti ang mga tekstong inyong gibasa aron nga mabawi niya ang sayop niya nga doktrina. Salamat sa pagbasa sir. Si Arthur di ay ni. Okay, dagang salamat Brother Arthur. Biin ninyo mga brad, nakahibalo naman gyud na siya nga dili na gyud siya malangit. Mao nga ingon ana iya rason. Sakto pud na iya sakto. Sakto pud na iya sakto kaayo sa kayabag sa utok. Okay, dagang salamat sa inyong mga reaksyon, no? Unya ni apatay basahon og mauhon ng tawhanaa sir nga para niya siya ray insakto layo ranas Tinoo sir
wa man gani ng tawhana ay klaro og mangutana, di kahibaw mo pahaluna og unsay iyang pangutana. Ang manugtubag hinuon sa pangutana mao'y atakihon, tambaluslos man na si Ricardo Serrano, sir. Okay. Napatay basahon. Good evening ninyo, Pari Libe. Brad Carding. Membro ka man kaha sa 70 Adventist og 50 kapin ka tuig. Siya ro gyud ka kabasa sa Biblia. Pagkadimalas naman nimo diha nakahustong pagtuo, diha naka sa hustong pagtuo, minghing balito ka man hinuon sa pagtulunan sa yawa, pagka makaluluoy naman. Agika ni kang ninong Vilio Lecciones. Well, niya patay basahon, kana si Carding Brajon, di na lang na nato tagdon ang iyang batasan. Ang ato na lang, ang pagtubag na lang sa iyang gitext niya. Agika ni kang Brother Mudam Flores. Dagang salamat, Brother Mudam. Well, napata, ayong gabi mga brad, mo great ko sa mga bautismohanan karong Sabado. Mga duha na kabulan nga Bible study, sila Sister Virginia Sapad, og Marites Sapad, og Junjun Anilin, og duha nga mga apo ni Virginia. Thanks mga brad. Noel Gonzales ne. Okay, dagang salamat. Sir, gusto lang mi nga matinawan mi sa ani amo nga pangutana, ay pangutana man dili usa ta kay ni may text pa sa atong migo Carding Serrano diha sa Riverside, sa barangay Kabintan ba ni sa Ormoc City, ano, ato ning padayunan pa og pasabot sa kahanginan. Di na lang ta maghuna-huna para niya, kundili para na lang sa mga tao kay kinigis noy Carding ibanghilista man niya kuyaw sa ning doktrina niya nga musupak man sa nahisulat o naas Biblia. Well, sa dili pa si Brother Libby maghatag og dugang pa nga pagpatinaw sa mag-iban og mga text messages yang cellphone ato usa nga parehog og li dias atong monitor pastor nga kuan ba kanana ang unsa ni basig mo reload na pod hinuon ron. Okay, salamat Brother Jono. Unya may gabi des tong mga higalang mga suking tigpaminaw nga naabot sa tong Sibya karon pinagi sa tong radio program ug ingon man sa naabot sa ato ang Facebook live, no? Welcome kamo nini nga tong programa dinis kahanginan sulod sa usa ka oras nga takna. So dinhi karon ato ning ato ning tan-aw nato mga viewers diha karon sila si Chari Rubas nakig-uban nato ron ang iyang gisent dinhi. Happy midweek, no? Unya diha usab si Wilfredo Cañete ang iyang gisent new listen paminaw siya karon. Unya diya sab si Brother Ralph Luchabes ang iyang message, mayong gabi sa tanan. God bless. Unya din sab sa Manyo diya sab si Elvisito Piritos ang iyang message, good evening ninyo tanan Brad John, Brad Libby og Brad Joel og ngadto sab sa mga namati ni ining atong programa. Maayong gabi sa tanan. Maayong gabi po diha konsehal uban sa imong pamilya ug sa tanan namina ro diha sa Manyo, San Remigio. Onya diya sab si Arman Barcinas Dinaiga, yang message, maayong gabi Brad John, Brad Libby and Pastor Tirana. Na ami nagtan-aw sa inyong program kauban nako akong asawa si Sally Dinaiga. God bless sa tanan nagapaminaw sa inyong programa watching from Gunob, Lapu-Lapu City. Maayong gabi sa tanan taga Lapu-Lapu ni magabigi isa diha ni Daddy Attorney Boy Lagariza. Dali mami may gabi is inyo diya. O niya diya sab si Edward Jenner Reyes sa Lambusan ang ihang message, good evening sa tanan. Minaw sa inyong program mga brad, padayon sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. God bless. Diya sab si Ralph Luchabes, great pastor sa Gaviola family sa Maslog, Danao. O niya diya sab si Jeneline Boris Donio ang iyang message, happy midweek all brothers and sisters together at home. Sa pagkakaroon Virgin, mao pa nitong nakita din hi unya ang atong mga viewers nga
wala maghatag og mensahe do natay nakita diri nga 8 pero ato ning tingbon unya og basa panahon sa pagtubag sa pangutana. Akong ibalik ang panahon di mo Berjon. Okay, Brother Libby, ibani po na diha og mga text messages ng imong cellphone. Okay, daghang salamat Brother John. Maayong gabi sa atong tanan nga mga listener, atong mga viewers, atong gina-welcome karon nga sa atong tulumanon sa Jesus is our hope. Ato ning basahon higala ang pipila ka mga mensahe nga niya sa cellphone. Pangumusta ko nilang Brad Ralph Lotsabis o Brad Fred Cañete, si Brad Mario ni sa Panalipan, Katmon. Salamat. So, salamat po Brother Mario sa imong pag-text no. Niya pa atong basahon gikan gyapon niya. Mayong gabi Brad Libby. Pirmiming maminaw diri sa Panalipan, Katmon. So, thank you kaayo. Niyasad si Brother Amay. Good PM ninyo diha tanan. Ako di ay i-greet og happy birthday kang Vicky Pikit-Pikit. Salamat sa pagbasa Brad. Gikan nila ni sa pamilya ng Brother Amay Pitugo. So happy birthday di ay ngadto kang Ma'am Vicky Pikit-Pikit. Okay, ato pa ning tanahon. Maayong gabi ninyo Brad. Nagsunod jud mi sa inyong tulumanon. Bisan unsa ka kapoy kay mawa raman usa ako ka iglesia ni Kristo. Sa una Brad, usa unta ko ka diakonisa og wala pa ko ni hunong og simba. Naalay kakulian sa pagpuyo. Mao nga wala matuman ang tanan. Daghang salamat Brad sa pagbasa si Jema de Aini sa sitio Soba. Okay, Okay, salamat. kauban ni kay si Ate Patring Bisabilia diha po sa Argawanon, San Remigio. Nabatismuhan na po na sa atong programa. Nag-agi man sa nagdiakonisa diha sa ilang simbahan. Amot di ba ni sila kaila si Sister Jima? Sister Jima, maayong gabi ni mo diha. Salamat sa imong pagpaminaw kanunay sa atong programa. Aki mayong gabi mga Brad, kana si Carding lapsaw na kay insakto pa na og pinsar kaklaro anang gisulat ni Pablo og ni Kristo nga nag-andam siyag balay og makaandam na kuhaon niya mga matarong pagka keno ingon dinhi nga kay magdebate ta pero og ang di katubag sa pangutana pilde. Thanks mga Brad. Noel Gonzales ni. Salamat ba Noel. Nalatoy mga word dito nga akong gilatangan no kay murag lain man sagto nga pulonga Brother Noel. Mayong hapon pastor og pagpamuhi. Ang pagpamuhi og baboy, kanding og baka og namati na sabmi karon more power and God bless you. All gikan ni Bibi Belmori sa Ilihan Tungunan, Kananga, Leyte. Napala Ilihan dito sa Kananga, Leyte. Okay, ato pa ning tanaw ning uban nga mga mensahe. Pabati sa Alcaraz family. Kang Yo Leo, ya Vinke, Rian, Tantan, Kaila, nga Hira, Ami Oson Abanilla from James Regan sa Kalubian, Leyte. So, salamat Brother Regan. Okay, akong ibalik ang panahon ni Brother John. Well, dagang salamat Brother Libby. Adto ta higala sa ikaupat na nga gabi nato nga pagpasabot ni ining gitext ni Brother Noy Ricardo Carding Serrano diya sa Riverside, Barangay Kabintan, Ormoc, no? Ikaupat na rong gabi unya di man gihapon pa ni mahuman ron ato ning padayunan ugma kay aron gyud nga masayod ang tanang naminaw ug nagsunod ni ining atong programa kay among gibati nga delikado ang ubang mga tao nga wa pa kaayo masayod aning ilang mga doktrina o pagtulunan
nga di gyud sila moadto sa langit. Hinunwa man ni sila pugsa. Pero gikan sa plimiro nga hangtod na sa ikatulong gabi, kaupat na ni karon. No? Nasayod mo nga ang among gipangbasa gikan sa Biblia. So kini nagpasabot og nagpaila lamang nga sayop og bakak kana nga doktrina sa iglesia sa Dios nga di gyud mo adto og langit. Hinunwa sila pugsa pero ang ato pagpasabot raman. Well, niya iyang balikon ko na ni our conversation is in heaven. Dili ka gyud makasulti sa kamatuoran, brad. Imong tuison ang pulong sa Biblia, imo panghahiloon ang mga katawhan nga inigbalik sa Ginoo ang mga matarong papuyon pagyod sa langit. Sam, hindi nira kay ko man kanana ang something's missing man amot unsang sunod aning Sam na something's putol naman. Well, ni alanta sa mga punto nga atong masabtan mahitungod dinhi, no? Unya, kung ato gyud ni siya nga diha man ta sa Mateo kapitulo 8 bersikulo 11 sa pag-ingon ni Kristo, og sultihan ko kamo nga didto unya sa gingharian didto unya sa langit daghan ang uban pagkaon ning Abraham, Isaac ug ni Jacob gikan sa sidlakan og sa kasadpan. So kung imo ning tan-awon kini si Abraham, si Isaac ug si Jacob wala ni namuyo didto sa ubang planeta, kung dili dinhi sad ni sila ning puyo ni ining kalibutan na kaso nga lang na linya na lang ta nga kitay na ulahi sila ang nahiuna. Sa gisulti ni Kristo nga gikan sa sidlakan ug kasadpan didto unya sa gingharian sa langit daghan ang uban pagpangaon ni Abraham, ni Isaac ug ni Jacob. Kini siyang mga puntuha nagsupalpal ni o nagpasabot lang ni nga ang pagpangomentaryo o pagtuo ni Noy Carding nga dili ko makasultis kamatuoran, unya nagpasabot lang ni nga sayop ang iyang pamutang-butang nga kuno akong tuison ang mga pulong sa Biblia. Kay ngano man naa mamoy mga Biblia unya tan-awa kung sa diha nga maghatag mi diri og teksto dili baning mabasa ang mga pulunga diha sa inyong Biblia. Karon kung ato pagid ni siyang padayunan ning bahina sa pagpasabot, timan-ing nga sa pagbalik unya ni Kristo, sumala sa Mateo 25:31 unya ngadtos 34, nga sa pagbalik ni Kristo dili siya mag-inusara kung dili uban ang tanang mga manlulunda sa langit ug siya magalingkod diha sa iyang mahimayaong trono. Og unya siya may sama sa mga magbalantay sa hayop nga magalain sa mga karnero gikan sa mga kanding. Og unya iyang pagatapukon ang tanan nga kanasuran. Og ang mga karnero anha sa iyang tuo og ang mga kanding anha sa iyang wala. Sa mga karnero, pasabot sa mga matarong naa sa 34 nagingon nga matud pa niya umari kamo mga dinaig sa akong amahan, panundan ninyo ang gingharian nga gitagana kaninyo sukad pa sa kalibot, pagtatukod sa kalibutan. Kung ang gingharian sa Dios mo'y atong tukion, wala na dinhi ni anang niining kalibutan na kundi tua sa langit maong si Kristo muanhi mukuha aron dadon didto. Ingon niya na ang gipasabot. Karon kung atong nuntan pagyud dinhi sa mga gipamahayan sa Biblia, ang mga kanding nagrepresenta sa mga daotan, Mateo 25:41, kamong mga tinunglo, pangadto kamo sa kalayong walay pagkapalo nga gitagana sa yawa ug sa iyang mga manlulunda. Meaning nga ang mga taong dili maadto og langit wala gyoy laing kapainan sa umaabot nga mga adlaw sa pagbalik unya ni Kristo. Kini sila mahimong kauban ug ilang ikauban ang yawa ug ang iyang mga manlulunda sa yawa didto na sa kalayong walay pagkapalong. Busa kung mugabisan pagmugamit ang tao og bumbiro didto, dili gyud na mapalong kung makagamit pa man gani og bumbiro. So nagpasabot na lang daan
nga ang tao nga way hunahuna o pagbati nga muadto ni anang langit, mga tao na nga inugtambog unya didto sa kalayo sa impyerno. Kung atong basahon ang nahaunang Tesalonica Kapitulo 4 versikulo 16 ug 17, nagsulti, kay ang Ginoo gayud unya ang manao gikan sa langit. Timaniha gikan sa langit. Inubanan og singgit sa pagsugo og sa tawag sa punuan sa mga manulunda og sa tingog sa trumpeta sa Dios, og unya ang mga nangamatay diha kang Kristo muuna sa pagpamangon. So theologically kini siya gitawag ni og first resurrection. Kay ang Biblia nagtudlo nga adunay duha ka matang sa pagkabanhaw, nga sa pag-anhi ni Kristo ang unang pagabanhawon ang mga matarong, ug ang ikaduhang pagabanhawon kadtong gitawag og second resurrection mao ang mga dautan nga kini sila pagabanhawon humana ang 1,000 ka tuig diin ang mga matarong maghari uban kang Kristo didto sa langit. Karon kung atong tan-awon matud pa, kay ang Ginoo gayon unya ang manao gikan sa langit, inubanan og singgit sa pagsugo og sa tawag sa punuan sa mga manulunda og sa tingog sa trumpeta sa Dios, og unya ang mga nangamatay diha kang Kristo muuna sa pagpamangon. Meaning nga ang gihuna-huna sa kadaghanan nga ang tao og mamatay moadto na sa langit, dili pa nganuman. Kay kung maadto na, wa nay mamangon dito sa lubnganan sa pagbalik unya ni Kristo. So ingon ini ang gipasabot. Karon nag-ingon sa 17, og kita nga mga buhi pa nga mahabilin. Bot pasabot sa pagbalik unya ni Kristo, dili ang tanang tao patay kundi na ay buhi. Unya katong buhi sa pagbalik ni Kristo, pagabanhawon unya ang mga buhi matud pa, o kita nga mga buhi pa nga mahabilin, meaning katong naabtan nga buhi pagbalik ni Kristo, ningon pagasaggaon ngadto sa mga panganod uban kanila. Kung samning uban kanila, uban ni adtong mga patay nga mga gipangbanhaw. Unya nagingon dinhi sa pagsugat sa Ginoo diha sa kahanginan ug sa ingon niini nga paagi, magapakig-uban na kita sa Ginoo sa tanang panahon. Kanang pulong mag-ikog-uban ka na sa Ginoo sa tanang panahon, wa nay kahigayunan nga magkabulag pa mo kay sa tanang higayon, tanang panahon, magkauban mamo og ang Ginoo. Diin sa pagbalik sa Ginoo, dili siya mutunob ning yuta, kundi naalang sa ibabaw sa mga panganod. Kung pananglitan man, patay ka na o kaya buhay ka pa sa pagbalik ni Kristo, kining lawasa dili ni mao ang dadon unya didto sa langit, tungod kay kining nga lawas aduna may pagkadunot ug duna may kamatayon. Karon unsa mang pagabuhaton sa Dios niini? Kung imong tan-awon ang pamahayag ni Apostol Pablo sa nanong Korinto 15 bersikulo 50 ngadto sa 53, kini ang gisulti, nagingon, isulti ko kini kaninyo mga igsuon, nga ang unod og dugo dili magapanunod sa gingharian sa Dios, ug ang madunot ra dili magapanunod sa mga butang nga walay pagkadunot. Busa usana kadako nga problema kung kining lawasan nato o kinabuhia mao ang dadon sa langit, kay nganuman madunot man o mamatay man dunay kinutuban ug dunay utlanan. Unya gisulti dinhi, isulti ko kaninyo mga igsuon, matud pa nga ang unod og dugo dili magapanunod sa gingharian sa Dios. Nganuman ang unod og dugo nga ni aron nato madunot og mamatay man nagingon, og ang madunot ra dili magapanunod sa mga butang nga walay pagkadunot. Tungod nini unsa mahimuon sa Dios. 51, ania karon isulti ko kaninyo ang usa ka tinago, dili kitang tanan mga matay apan kitang tanan mga usab. Sa pagbalik sa Ginoo, dili nga ang tanan maagtan niya patay kundi na ay buhay apan kitang tanan mga usab. Sa unsa nga bahin ang pagpakausab? Ang pagkausab nag-ingon dinhi sa 52, sa kalit sa usa ka pagpamilok inigtingog na sa katapusang trumpeta, kay ang trumpeta pagapatunggon og ang mga patay pagabanhawon nga may mga lawas nga dili na madunot og kita mga usab. So ingon niini ang paghulagway sa Biblia nga sa pagbalik unya ni Kristo
bago dadon ang mga matarong didto sa langit, way labot ani sinoy karling kay di man siya moadto, ilisan una sa lawas nga dili na madunot o dili na mamatay. Ang gihisgutan sa 53 kay kining lawas nga madunot ra pagailisan unyag dili na madunot o kining lawas nga mamatay ra pagailisan unyag dili na mamatay. Mauni ang dako kaayo nga oportunidad o kahigayunan diin ang tao makahimo na pagpakig-uban sa iyang Dios, sa iyang manunubos, kay makabato naman unya kita sa lawas nga dili na madunot o dili na mamatay. Kanusa kini mahitabo sa diha nga mobalik na si Kristo, og niining panahona matuman na ang gihandom og gimithi sa mga alagad sa Dios nga pag-adto og langit. Nganuman kaysa diha nga ang tao makabato na unya ang mga matarong sa lawas nga dili na madunot o dili na mamatay, mao naman unya ning panahona pagalalinon o pagadadon didto sa langit, kay mao man ni ang gisaad ni Kristo sa Juan 14:1 ngadto 3 muani siya aron kuhaon dadon didto. Tungod niini nagpasalig ang pinadayag 11:12, nagingon unya nadungog nila ang usa ka makusog nga tingog gikan sa langit nga nag-ingon kanila sa kakamungari og ang ilang mga kaaway na nagtan-aw kanila nga nagsaka sila sinapuang sa panganod paingon sa langit. Buti pa sabot nga ang mga taong dili madala og langit magtan-aw unya kini niadtong mga matarong nga gitagaan gilisan sa lawas nga dili na madunot og di na mamatay, gisapuang sa mga panganod paingon sa langit, og matud pa ang ilang mga kaaway na nagtan-aw kanila. So makonsidered nimo kay kaaway mga dautan kini. So makita nimo nga ang mga dautan wala gid ing paglaom ni kahagayunan nga maadto og langit. Maunay hinungdan nga ang uban karon pa lang wa pa mobalik si Kristo, nagdesisyon na lang gyud nga dili sila moadto og langit. Ingon ini katinaw ang mga pamahayag sa Biblia. Karon sa inyong nabantayan sa Mateo Kapitulo 25, versikulo 32 o 33, pag sa pag-anhi ni Kristo, pagatapukon ang tanang kanasuran. Buti pasabot nga ang kaluwasan didto gihatag sa tanang katawhan sa kalibutan, kay ang tanang kanasuran iyang pagatapukon. Og unya ang mga matarong sa tuo, ang mga dautan sa wala, og unya magaingon siya diha sa iyang tuo sa mga matarong, umari kamo panunda ninyo ang gingharian nga gitagana kanyo sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan. Sa diha nga ang mga matarong mapundok na unya dito sa gingharian sa langit, kay matud pa ni Kristo sa Mateo 8:11 nga didto unya sa gingharian sa langit daghan ang abot gikan sa sidlakan og sadpan sa pag-ipon sa pagkaon nila ni Abraham, Isaac ug ni Jacob. Karon kay tibuok kalibutan man mag-abot unya didto. Nagsulti dinhi sa Pinadayag Kapitulo 7 versikulo 9 nagingon, tapos niini mitan-aw ako anya karon dihay usa ka dakong panon sa katawhan nga walay bisan kinsang makaihap gikan sa tanang kanasuran, gikan sa tanang kabanayan, katawhan, pinulungan nga sa tubangan sa trono o sa tubangan sa kordero na nagtindog sila nga nagsulob og maputi og tag-as nga mga biste nga nagdalag mga palwa sa palmira diha sa ilang mga kamot. Dini nagpasabot og naghulagway gayon nga dili ingon nga matuis gyud ang pulong sa Ginoo dinis Biblia gipahayag. Kung naamoy Biblia, pwede ninyong manuntan, masundan ang akong gibasa kung ni abay giusab o ni abay gituis niini. Din dito sa langit gayon, walay si bisan kinsa nga makaihap. Ang dugang pamahayag ni Apostol Pedro sumala sa nang Pedro 1:3 o 4, ato kunuragod ni kay dito sa gingharian sa langit, ay walay bisan kinsang makaihap gikan sa tanang kanasuran, katawhan o pinulungan. Nag-ingon ang naunang Pedro Kapitulo 1, unya 3 o 4, ingon ini ang pamahayag, matud pa. O ngadto sa usa ka panulundon, tanaw ngadto sa usa ka panulundon, nga dili madunot, dili mabuling, dili malaos,
ginatipigan didto sa langit alang kaninyo. Gisayunan kanining panulundon nga dili mabuling, dili malaos, ginatipigan kini didto sa langit matud pa alang kaninyo. Wa mag-ingon dinhi sa kalibutan. Mo ni ang gisulti. Nag-ingon dinhi ang gihisgutan. Akong balikan na sa unang Pedro 3 ug 4 nag-ingon, dalaygon ang Dios og amahan sa atong Ginoong Hesukristo tungod sa iyang dakong kaluoy kita iyang gianak pag-usab ngadto sa usa ka buhing paglaom pinaagi sa pagkabanhaw ni Hesukristo gikan sa mga patay ug ngadto sa usa ka panulundon nga dili madunot, dili mabuling, dili malaos ginatipigan didto sa langit alang kaninyo. So alang sa mga matarong ginatipigan kining pagkadili mabuling ug madunot didto sa gingharian sa langit, wa mag-ingon nga dinhi niining kalibutan na. So ingon niya na ang gipamahayag sa Biblia. Karon kung inyong nuntan pagyud ni ang gisgutan sa ikaduhang Korinto 12 o 2 og 3 nga kining gihisgutan ni nga langit mao kana ang dapit nga puloy-anan sa Dios nga gitawag og paraiso nga didto sa ikatulong langit. Kay doon na may mga langit nga pagatunawon og pagasunugon sa Dios. Unya kining langit nga tunawon og sunugon uban sa yuta dili man kini, dili man kini maoy panulundon kundi ngadto man sa ikatulong langit. Kung atong basahon ikaduhang Korinto 12:2 og 3 mao ni ang gihisgutan matod pa dinhi sa maong bersikulo. Nakaila ako og tawo nga nakaila ako og tawo nga naa kang Kristo napulo upat ka tuig na karon gisakgaw dala ngadto sa ikatulong langit kun diha ba siya sa sulod sa lawas o sa gawas wala ako masayod, ang Dios mao lamang ang nasayod og ako nasayod nga kining tawhanaa gisakgaw dala ngadto sa ngadto sa paraiso nga sa diha ba siya sa sulod sa lawas o sa gawas wala ako masayod, ang Dios mao lamang ang nasayod. So pag ingong wala ako nasayod, buti pa sabot nga kining gidala nga gihisgutan niyang tao ni San Pablo siya gitagaag kahigayunan nga madala ngadto sa ikatulong langit kanang gitawag og paraiso. Kining dapita mao ang panulundon, mao ang pagadad-an ni Kristo sa tanan nga mga matarong. Busa balik ta niining pangutana gining gitext ni Noy Carding nga matud pa na dili kagayod makasulti sa kamatuoran brad sa ngalan sa Ginoong Hesukristo kamo naminaw nga ang atong gisulti kamatuoran kay gibase manatos Biblia. Unya sunod na gyud ang imong tuison ang pulong sa Biblia. Nasayod mo nga wa tay gituis ang naisulat ato nang gibasa. Mahimo ba diay matuis nimo kung ang nasulat basahon lang nimo? Dili. Sunod, unsa may gituis diay kinsa may nagtuis? Si Noy Carding. Nga naman ang gisultis Biblia langit unya ingnon niyang yuta. Ang nasulat sa Biblia langit niya ingnon niyang anhiragos yuta. Siya diay mo'y nagtuis sa mga pulong nasulat sa Biblia, dili ako. Unya nag-ingon din ni imong hayloon pa ang mga matarong pagbalik sa Ginoo papuy-on dito sa langit, dili na paghaylo. Gisulat na sa Biblia, atong gipasabot Noy Carding ug atong gibasa nga adto gyud didto sa langit. Mauna nga sa gipamulong ni Kristo ug sa mga apostol, kanunay karabagyod nga mogamit sa ako nga kung dunay magwali nga lahi sige wali sa mga apostol ipatunglo ug imong ipabarang. So delikado Noy Carding kung mahitabo nga imong tumanon ang imong giplano batok nako tingali baya gyud og maingon ka unya sa tawo nga nang luwa padulong sa ibabaw ni balik ra pud siyang naong pagkahagsa. Timan-i nga ang dili maayo nimong gihuna-huna o gisulti sa imong isigkataw ipatagamtam unya kana sa Ginoo. Mabuhay ka Noy Carding, hinaot pa nga ang Ginoo magakabig nimo sa kamaturan sa dili pa ang adlaw gyud unya sa katapusan. Well ugma sa gabi Noy Carding, amo nga hidiskasan diri kanang imong gihandom nga yuta ug unsa man na siya mapanunod bagyod nimo ning yutaa kining kalibutana. So alang sa tanang mga naminaw, nunti ninyo ang apasumpay pa sa buta nga atong gihisgutan aron nga kamo makabaton og paglaom diha sa pulong sa Ginoo ug kang Hesukristo. Ang atong programa
ang slogan ni nagingon, Jesus is our hope. Mabuhay ka higala. Well, sa di pa mo hatag og dugang pa sila si Pastor Tirana ug si Brother Libby, mas maayo siguro pastor nga imong lion diha ang atong monitor. Okay, salamat Brother John noon niya dinhi karon sa tong monitor. Diya karon nakiguban nato sila si El Modam Flores sa Toboso, Negros Occidental. O niya iyang message, Brad John, good PM ninyong tulo diha og ilabi na sa tanan nga naglantaw sa FB Live, ilabi na ni Brad Edgar Sevilla sa Crossing Onggoy og sa Naminaw karon si Sister Michelle Dada sa Sitio Mainit. Okay no, niya diya sab si Brother Joseph Kimno ang iyang message, mayong gabi usab diha kaninyo sir, Pastor Joel og sa tanan nga naminaw karon, padayon mga igsuon, karon lang ko nakabalik og view kay kaso na agyoy guba akong CP apan kanunay ko naminaw sa program kay unay ko sa radio. Salamat sa pagbasa Pastor and God bless. Happy midweek sa tanan. Keep safe sa tanan. O niya diya sab si Rickron Andalis Mijos ang ihang gisent nato dinhi. Happy midweek. God bless. Diya sab si Ronimar Muraka ang ihang message, mayong gabi sa tanan. Diya sab si Jeffrey S. Arrogante sa Kadwawan. Diya sa gisent nato River John nga ang atong programa sa Jesus is Our Hope og sa kiniyang mayong balita iya hagyong gihibuhatan og account sa YouTube. Pwede na ning malantaw sa YouTube. Ayang gisent dinhi ang https://www.youtube.com playlist. Ato ning makita dito. Balik-balik ka na, Pastor. Oo. Masalamat kay kinsa ni ang naghimo ani. Si Jeffrey S. Arrogante, usa ni sa mga elder diha sa Kadwawan. Iya ning linya gyud kini go. So, Bro Jeffrey, daghang kaing salamat sa dako nimo nga nahimong tabang dinis atong program. So, thank you so much, Brother Jeffrey. Okay na, may daghang dili makalantaw sa live nato, John, pwede sila mo bisita sa account sa YouTube. Yes. So mora to ilahang i-type dito o niya mugawas dayon ano. So, salamat sa imong participation, Brother Jeffrey Arrogante, sa atong radio ministry. O niya diya sab si Crystal Jane Golbin sa Kantubaon ang iyang message, mayong gabi ninyo diha tanan Brad og Pastor. Great lang ko sa akong papa Undo Golbin og advance happy birthday. Salamat sa pagbasa. Diya sab si Rogelio Orsal ang iyang message, praise God Kuya John. O niya diya sab Sister Lolita Anciano, mayong gabi sa tanan, happy midweek og naminaw mi karon diha ninyo Pastor og mga Brad and God bless us all. Diya sab si Barrel Tumaka sa Iloilo. Yang message, budlay gidman ang magpalangit guro Kuya John, Kuya Libby og Pastor Joel. Amo nga sinoy Carding og iban gusto nila nga diri na lang sila sa yuta. Dili man jud ta makaadto og langit kung kita-kita lang. Mao nga si Kristo mobalik aron sa pagkuha kanimo kanako nga sa tanan nga iyang katawhan o niya kuhaon niya mga iya og ang mabilin diri sa yuta katong mga tao nga diri lang sa yuta ilang handom. Okay no, niya diya sab si unsa ni Evelyn Balukan, mayong gabi sa tanan and God bless. Diya sab si Barwell Tumakas gihapon, nice to hear Brad Modam Flores nga may mga nagpamati didto sa mainit. Okay no, nya sa pagkakaroon mao pa nitong nakita dinhi sa ato ang screen nga dunay mga message. So dinhi na pudta sa mga nag-view nga wala nag-message ato ning tan-awon dinhi ang ilang mga pangalan. Diya sab sila si Wilfredo Cadite, Chari Rubas, Vincent Etorma Vistar, Edward Generes, Ritisa Mort, Florida Amuri Segarino sa Tambungon, Ralph Lot Chavez, Diasab si El Silong, Rose Balag sa Bohol, Arman Dinaiga, Rickron Andalis Mijos, Rogelio Orsal, Trisjamin Jaime, John Daniel Pianyar, Mitchim Naelon or si Kim Kim, Ariel Kababan, Wina Villegas Lideros, Shane Anakaya, Crystal Jane Golven, Evelyn Balukan, Vince Anthony Humawas, Marjeline Ilustrisimo,
Delmar Malyosa, Runimar Muraka, Rinsky Muhilio Roda, Julito Monsanto, og si Jeffrey S. Arrogante sa Kadwawan. Kino niya di apay nisulod mensahe karon gikan ni sa Nailon kang Brother Jerry Nailon sab gihapon Maayong gabi ninyong tanan pastor. God bless us. Kino salamat kay Brother Jerry unya karon taud Brother Jerry muanha ta diha sa inyo ha aron magpadayon ta sa Bible study nga atong gihandulan diha no. Okay, moadto ta sunahan sa paghatag og dugang pagtagad mahitungod sa pangutana nga dugay na nato ning gisawan mga tulo na kagabi ngadto sa upat. So ato ning tan-aw dinhi kaning pulong god nga yuta kay yuta ra man guni ilahag yod nga kini ang pagtuo nga dinhi ra gyud yuta pero di lang kay ta magdugay diha kato lang ning agian kay ugma sa gabi ato nang igahin kaning pagpasabot yod ini. So dinhi mga higala sa Mateo kapitulo 5 bersikulo 5 mao man guni ilahang nga baruganan nga naghisgot dinhi ang Mateo 5 bersikulo 5 bulahan ang mga maaghop kay sila makapanunod sa yuta. Pagbutang diha nga nabasa ang yuta gikonklusyonan dayon nga kining yuta nga atong gitumban mao na dayon ni. Wa nato tukia nga dunay daghan nga gipasabot dinis balaang kasulatan nga naghisgot og yuta. Kining yuta nga atong gipuy-an karon, katong yuta nga gisaad sa Dios kadtong mga tao sa mga Israelinhon, itong gisaad nga human sila makagawa sa Ehipto, adto sila dito papuy-on. O ni aduna poy gisaad ang Dios nga gitawag og bag-ong langit og bag-ong yuta. So kaning yuta nga word dinhi ato ning palapdan ugma sa gabi pero ato lang sang tan-awon sab kun ang tanan nga mga matarong dalon bagyod sa langit. Unya kanang langita doon na bapod kanay katimbang nga yuta pod nga gihimo sa Ginoo kay sa pagtuga biya sa Dios sa kalibutan Henesis 1:1 gibuhat sa Dios ang langit unya doon na poy atbang nga yuta diha gyung duha na gyud. So ato sang suwayag tan-aw kun apil pod ba ni sa langit kung atong daganan ang bersikulo 8 kay atong nabasa ang bersikulo 5 bulahan man ang mga maghop kay makapanunod sa yuta. Atong padayonan sa Jes dili 8 Jes nagingon sa Mateo 5:10 bulahan ang mga ginalutos tungod sa pagkamatarong kay ila ang gingharian sa langit. So doon na din paris day mga higala. Kung doon na yuta, doon ay paris nga langit nga gitagana alang sa mga matarong subot pasabot, di gyud ta mag-focus sa usa lang ka word nga kung doon na tay mabasa nga yuta, konklusyonan din gustong ko galingon nga mao na ning yuta. So doon na pagidi ay. Adto kunong padayon nagbasa sa unahan sa bersikulo 11 ngadto sa 12 nagingon dinhi bulahan kamo sa diha nga panamastamasan kamo sa mga tao og pagalutoson kamo og pagabutang-butangan kamo sa tanang mga butang sa kadaotan bato kaninyo tungod kanako. 12 kinahanglang magmaya og managkalipay kamo kay dako ang inyong balos didto sa langit kay sa ingon man niini gilutos sa mga tao ang mga propeta nga nanghiuna kaninyo. So do na gyud langit. Unya kining langita mga higala mao nay papuy-an sa mga matarong pabakasyonon didto sud sa usa ka libo ka tuig. Unya human sa bakasyon mga higala ipanaog ng bag-ong Jerusalem dinhi nining kalibutan na apan sa di pa na ipanaog kining yuta nga atong gitumban karon hinluan sa ani pinagig kalayo. Nganong hinluan man tungod kay naa dinhi nagpuyo ang sala mga higala. So ato kunong sulayan og tan-aw sa ang Roma kapitulo 1 bersikulo 18 kun unsay gisulti mahitungod dinhi niining bersikulo naghisgot dinhi kay gikan sa langit ginapadayag ang kapungot sa Dios batok sa tanang pagkadili Dios nun og pagkadili matarong sa mga tao nga nagababag sa kamatuoran pinaagi sa ilang pagkadaotan. So kung kita mga higala magpadayon tas pagkadaotan ang Dios nga naa sa langit mopahamtang sa iyang kapungot. So maghisgot kita kapungot ang gi-mention pag dinhi kadtong wa mag-ila or wa magtamod sa pagka-Dios nun. Mao nang gisgotan sa ikaduhang Pedro 3:10 ngadto 11 nga bag-ohon gyud ning kalibutan na ulayon sa sunugon sa ni pinaagi og kalayo o niya humani ana ipakanaog na ang bag-ong Jerusalem ato makita sa pinarayag kapitulo 20. Niya wa na isala mga higala tungod kay kanon naman pinaagi sa kalayo.
Unya ang yuta nga gisgutan sa Mateo 5 bersikulo 5 matuman unya na nga kanang panulundon nga yuta. So sa di pa siguro nato itunol kang Barleby ato sang sulayan og dinhi atong mga viewers kung doon na pa ba'y napuno, no? Okay, di ay napuno. Di karon si Edjon ko Tunyakaw diya sa Skyline, no? O niya ato sang tan-awon dinhi sa unahan. Murag wala na may nisulod, no? Akong ihatag ang dugang panahon kang Brother Levy. Okay, digang salamat Brother Joel. Salamat po sa pangutana ni Brother Carding. No, thank you kay Brother Carding sa imong pangutana. Aduna sa daghan nga mga pagtulunan nga atong masayran pinaagi sa iyang pangutana. Atong masayran ang kamaturan nga sigurado gid ay ang saad sa Ginoo nga kita dalhon ngadto sa langit, no? Bisan sa iyang baruganan ni Brother Carding nga anhira siyota. So mao man sa gud nay gitudlo sa ila, so mo hinungdan nga mausad nay gikuptan og gipadangat pod ni Brad Carding. So salamat pod nga imong gipadangat na aron matulitimbang sad sa mga naminaw nga ang gitudlo sa balang kasulatan ang mga matarong adto gyud sa langit, no? Adto sa langit dili anhi nininyo taa. So moadto magita didto kay mismo si Kristo sa makadaghan na nato nga gibalik pagbasa sa Juan 14:2 ug 3 gaingon gud siya nga didto sa balay sa akong amahan ana ay daghang puy-anan. Muadto ako, mag-andam ko og dapit alang kaninyo. So tuwa man didto ang giandam sa Ginoo, nag-prepare siya og dapit didto sa langit para nato. So sigurado gyud nga dalhon ta didto anang lugar, ibakasyon ta dito ba? Kay gaingon siya nga makaandam na gani ko, muanhi ko og kuhaon ko kamo. Kanang kuhaon, kanang word nga kuhaon ko kamo. Kung makaandam na ko, kuhaon ko kamo. Masabot na nato nga dalhon yun ta dito, dili kay alsahon ng tagamay, ibutang tagbalik siyota. Dalhon ta dito. Tungod ni anang mga saad ni Ginisos kanato, ang Ginoo baya higala dili mamakak. Gisaad niya na nga moanhi siya aron kuhaon ta dinhi og dalhon ta didto sa dapit sa puloy-anan ni gisad alang kanato. Og sa atong mabasa sa Roma 4:21, ang Dios hingpit nga arang mutuman sa iyang mga saad. Perfect ang Ginoo higala nga mutuman siyang saad. So kanang gisaad niya nga moanhi siya aron sa pagkuha sa mga matarong. So perfect na matuman gyud na sa Ginoo. So mukuyog ta higala. So Brother Carding, og mobalik ang Ginoo, magkuha na to ay yung pabilin ra ko Ginoo. Kanindot anang dalhon tas Ginoo, isuro itag dalhon ta dito sa langit ng puloy-anan. Tungod ni ana, ang Biblia nagsulti dinhi higala sa diha makig-uban tas ginto maghari ta uban kang Kristo. Muning atong mabasa sa Episo Kapitulo 2 versikulo 6 dining Biblia nga ang bag-ong ang pulong sa Dios nga bag-ong tugon og tungod sa atong pagkahiusa kang Kristo Hesus. O katong mga taong nahiusa ba kang Ginoong Kristo, gibanhaw kita uban kaniya og maghari uban kaniya sa langitnon nga ginharian. So adto gid maghari dito higala sa langitnong ginharian. Gisaad na si Ginoo og kini nga saad muni nakahatag og paglaom ni adtong mga tao nga iyang luwasunon, mga tao nga niya panining kalibutana. O niya ato mabasa dinhi sa Kolosas 1:5. Ingon kamo niini tungod kay nagapaabot man kamo sa inyong ginalauman nga gitagana alang kaninyo didto sa langit. Kining inyong ginalauman nadunggan na ninyo kaniadto sa dihang gisangyaw kaninyo ang kamaturan nga mao ang maayong balita. So matinaw higala, Brother Carding, nga ang ginalauman sa mga tao nga nahiusa diha kang Kristo kadtong gitagana ni Ginisos asa gitagana didto sa langit. So tuwa dito naglaom tang mga tao nga naa kang Kristo, no? So Brother Carding,
kini nga paglaom apil ka ani, apil tang tanan nga mga tao nga nagpaabot kang Ginisos. So naay gitagana ang Dios kanato nga matod pa dinhi nga atong gilaoman tua didto sa langit. Kanus ani mahitabo inigbalik ni Ginisos kay nagsaad mas Ginisos nga sa pagbalik niya iya tang kuhaon dinhi og dalhon ta didto sa langit non nga puloy-anan. Mo'y hinungdan nga gipadayon ang pagtambag ni San Pablo sa tumabasa sa Colosas 3:1-2, busa tungod kay kamo nabanhaw man uban ki Kristo, tinguhaan ninyo ang mga butang nga atoa sa langit. So nabanhaw man ta uban kang Kristo, atong tinguhaon mga higala nga matod pa sa Biblia ang mga butang tua sa langit. Isintro ninyo ang inyong mga hunahuna sa mga butang langit non, dili sa mga butang yutan-on. So buti po sabot, i-focus na to ba ang atong mga hunahuna didto sa langit, kay tua didto ang dapit nga gisaad sa Ginoo. So manghinaot ta nga kitang tanan makabato nining paglaoma. Okay, salamat Brother Lebanon. Ya dia si God Binsing daghan sila teksto brad nga gisaligan. Salmo 37:29, Mateo 5:5, Ecclesiastes 1:4, Pinadayag 5:10, Zacarias 14:9, Proverbio 11:31, Ezekiel 37:12, Mateo 6:9, ngadtos 10, Soponias 2:3. Dias Ruel Tumakas og kining yutaa ilang panublion dili Japon sila magamalipayon tungod kay wala pa ma-disinfect, may virus ilang puy-an. Diapod sa sumpay sa message ni God Binsing, pero wala sila kabantay nga adunay upat ka klases yuta nga mabasa sa Biblia. Genesis 11, Panadayag 21, Isaiah 65, Genesis 11:1, Hebrehanon 11:16. Okay no, niya diya sa Brother Ruel Tumakas, Kadang Pedro 3:7-14, ang Dios magsunog aning yuta asaman unya sila pagsunog. So wa naman kitay tayo mga higala sa di pa nato hingpit tapuso natong programa ni atong theme song. Mga higala mag-ampo kita. Dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa trono tasan sa langit, dagang salamat sa kalampusan sa imong pulong napaabot sa igdulong ug sa naminaw. Panalangin ni sila ginapangayo namo kini tungod lang kang Kristong matuod nga Dios nga among manluluwas. Amen. Mga higala, dagang salamat sa inyong pagpaminaw. Kini na lang ang inyong mahigala sa kahanginan. The Bible may hurt you with the truth, but it will never comfort you with a lie. Okay, kini si Brother Libby Clavis. Magpasalamat kaninyong tanan sa inyong pagsunod kanunay sa ato nga YouTube channel sa kini ang maing balita og Jesus is our hope. Palihog, subscribe ninyo, share ninyo, like, comments. Thank you kayo. Ang Diyos magpanalangin kanatong tanan.